So for today's video magbuhat tag butter shrimp, no? So kana akong gibuhat nagkuha ko og ahos. So tulo lang ka ahos akong gigamit. So ako na siyang pusaon para slice na ko siya gagmay. Para dali ra siya prito pagibutang na sa kaha. So kana slice lang gagmay. So after na ko na siya slice, ako na siyang iset aside. So muna akong pasaya, no? Muna tong lutoon karon. So kuha ta gamay oil kay dipinsa na siya. Kay gamay na lang akong butter, no? So karon makuha tag butter. So butangan na to siya gamay nga butter ang karahay, no? Gamay na lang gyud akong butter. So butangan na to siya para na-flavor gamay. Tapos ibutang na din mo ang shrimp or pasayan. So kana imo na siyang pabukalan pinaagi sa Sprite. Okay. So muna ang technique guys, no. Imo na siyang pabukalan, lutuon mo siya kadali sa Sprite. So nagbukal-bukal na, so nagpula na siya. So ang flavor sa Sprite mutapot diha. So tamis-tamis na siya, no, imong pasayan, no. Natamis-tamis na siya. So after na akong gisaan. So gisat aside na ko ang sabaw ug ang unod kaya ato nang gamiton later, no. So sa karon ang next step ibutang na po nako sa karaha ang butang na puta og butter. So ato na to tilokon na lang nato. Ato na lang tilokon kay wa naman, so diri na ibutang na nimong ahos mo ni gadag bida guys. The more nga dagag ahos lami siya. Nya imo ni siyang paig-paigon para manimaho gyud maayo. Mawaang lang sa pasayan, no? So nakita niyo na nagisa ko karon. Na ang technique. So ibutang na nimo ang pasayan. So di okay nimo. Impas nag-ukay ka, sige ka ga-ukay, pula-pula na siya. Alright. So butangan nimo og toyo. So diha butangan nimo 2 tablespoon lang. Ikaw lang magtansya. So diha na nimo ibutang ang sabaw niya katong pabukal ka ganina, no. So Sprite to. So imo lang siyang gisahon. So tan-awon mo lang balansihon ng iyang tubig lang. Ikaw lang magtansya. So ilan nagpansin na akong dirty kitchen kay dirty gyud na siya. So muna na siya guys. Imo na siyang pabukalon, imo na siyang pahubson. Ang purpose anang pahubson nimo ang sabaw para ang lasa mo tapot sa pasayan. So inana ang technique guys. So tanawa pula-pula na. Lami ni kay na. So katong mga gipang high blood ana na pagpa-BP na mo paghuman ana after niyo magkaon ana. So medyo gusla na taod-taod ako na siyang haunon for plating na. O kana makita ninyo nga gamay na ang sabaw. Kamo na magtansya. Pero sa kuha ako naman lang bana-banaon nga wala gyud siya sabaw kay para mutapot. Nalay gamay sabaw ako lang babilinan siya kay lami na ibaho sa bahaw. O di ba? So imo na siyang ukayon. So kana siya murag luto na siya. Mas ayon ana na medyo pula-pula na. So imo na siyang haunon, ibutang na nimo sa plato. So please like and share sa akong video. Daghang kang salamat sa inyong pagsuporta. Please follow Louie TV, no? Ug sa akong Facebook page ug sa akong YouTube channel, Louie TV. So mauna na siya guys, ready to eat. So mauna na ang atong pasayan buttered shrimp ni Louie TV. Daghang salamat. Bye.